kabagis! Welcome back to my YouTube channel. Erami damit ibante mga kabagis. Agsibog kami, ta nakamula kami ti parian. Ngam kurang pa di mula may. So nga nagpalakay kami ulit. Nakaliting da pa yun. Data sibog kami ta awan ti tudon. Ta mga agtudtun sa napang kami nagsibugan kakaasi ti paria. Kita nyo ni ang mga kabagis na magmagada ni so nga kailangan mi ti agsibugan. Nakaabuno da pa yan ni na magmagatadaganan ni so nga kuan madi gamin agtudtudon. Kita nyo ni ang mga kabagis na narugyanan dat nakaliting aji pakastoy ni ditak ko iniiyaban pakastoy ditak ko malite. Kita anda na sa ano agliting mga kabagis sa ni hindi mo ang bugliting na. Kasto puti-puti ilaang. Nakarkaroon ni abit nagpaggas ko na nalaang maminsan ni ay. Kastoy mga kabagis ti agliting. Ato'y gaya mga kabagis nga so nga liniting ang meta iso ti pagkalaptatan na no dumakol dan so ito ti pag-ikutan na kasi tano awan ti pagkalaptatan na agidada. Nalitingan gaya man amin mga kabagis ije lang to nga to nanta anong kami tog litingan tano 1 taon pati di nga to gaya litingan meta iso ti pagkalatkatan na pa ije tano agugot kan to mga kabagis kasi ito mo ilaang tano makaugot ka nga nasayaat kasjay. So yung nga tagsibugan mga kabagis ta kwata habang ang painapudot ta barang agtudo man numalinguman. So enta yun. Kitaan niya na mga kabagis dagiti na sa na magmagadan sa nga rugyanan tayo nga ruti agsibugan tanay nagpudo manon sa ano nga tayo nga maabutan ti agmalamtoy. So rugyanan tayo nga ruti mga kabagis basta lang ti isibog ta agtip-tip ti danong jayla kung dapat hangapon-pon na ito mga kabagis sa dindat na. Agijay pa'y dumagaya mga kabagis na tayon ta ati pudo ta magamin titudon manong aldawan nga kwan nga nagtudon adala ide nagtudon nagpigsa nga pagbiit lang mo adumot ti kima na.
So that na mga kabagis, nalpas kami nga nagsibugan ni, naglaway sa nibugan may, nagpudot tayo. Nalpas mo lang ito pinagsisibugan, barang agtodo na maluman, tinatigsan. Magic si Dananay Mire. Sabihin sa magic niya si kay Dananay Mire. Pati dito nagliliting da ko, amanda lang di ko ako. Nakaliting damot tang. Nagpudot pa yung mga kabagis ni nalpasan. Dito nagsibsibugan. Nagadupay tinatay mga kabagis ta aji nga pudo na ang nagtutulog kami ti manong aldawa yung natay dagilag duma nagalutin na tayo sayang. Dati kami balay mga kabages damat ti ibaga kanyayo nga last pa lang siguro ating vlog ko ta hangko ma-open aji Google AdSense ko mga kabages kan awan ti pag video ta pan ija adayo di cellphone awan ija ti ko adayo ate pelang artilas nga video baka mabayag pa nga adan tumante barbaro nga video kon nga so nga agure kayla ang mga kabagis ta kami nga amungan lokatan di aji Google AdSense ko. Kat adangar ti shout out tayo mga kabagis. Shout out ko gard agito ni mga kabagis aji kanan nga agbuy-buyakan ag comment. Shout out kin Uncle Rol Escote, Gloria, Rarayon, Auntie Michelle, kin Uncle Leon, Auntie Arlene Cruz, Soriano, Lenis, Sermonia, Carlos Sanchez, Mary Tumildan, Karen Rose, and Carol Ann Chamson, Nanti Edna Sagon Parocha, Arturo Benito, Charlito Esperanza, Audio System, Florida Official TV, Isabel Simple Recipes, Arjon Lorenzana, John Fed Instrumental. So, agila ang mga kabagis. Dati mga talbas na video and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi ka updated sa aking mga video. Bye!